Bueno, mga igala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Dina. Kini gibatag duwa sa radyo ni Oji Kumpok Rakasa. Kailan atong magtatampo si Dina. Kung problema bahin ni sa kumbana nga sobra ka manggihatagon, manggiluy-uhon gyud kay ning tawhana. Aron inyo kay masabtan no, ingon magud ini ang mga paghitabo. Tatanda at lilipas lang ako Oy, dali na oy. Undang na nang katakanta nimo diha manihapon na ta. Tambong na diri sa lamisa. Oh, di na ako sa yes dance. Lami ka ato sudan ba o ba? Ako paborito hotdog with cheese o pansit. Lamig gininom kami. Sige na mga G na ta aron makapangaon na ta. Ikay liit mi, sige na. Ama, in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which we're about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Okay, ngaw na ta. Kaon na ta. Okay, pakal. Ah, kinsa mo ron konsultahan? Sige ba tayo nung budi ha? Na. Ako rin abri. Ngaw ta ma. Tao na ma. Kinsa ni... pre, ako na sa di, pre. Oh, pribitoy, silingan ko. Ni ano sab ka, kamayo din mo manayming no panihapon. Ay, ano, pre? Sa ato pa, wapa kay panihapon sa inyo, Pre, pre. wa taon. Oh, kung mo, timing. Dungan na lang mo panihapon na mo. Dungan na lang. Sigurado ka? Oh, lagi. Ako? Lagi pa dungan na lang na mo. Mau ba? Dali mo, atak mo, dali mo. Nagibigyan na ko. Magkabigyan Uy, tibo pamilya mo kunin kuyog ni mo, pre. Tibo pamilya din, eh. O lagi taon, ako ang mga anak ko kakasawa, mga bati lang kayo tingong. Mga, dali pre. Mga oras tadi nyo, dali mo. Suot mo pre. Ako po may gidap. Unsa naman noon ni kita naman hinuoy wa makakaon ani hapit. Ay, reklamo yung taon ng imong anak si Tami kay usa ra ka hotdog yang nakaon. Ay, sagdin lang, good. Ang importante nga nakatabang ta. Trako. Maugin niya akong bana, sobra ka matinabangon. Bahalag way iya. Ang importante niya nga makatabang siya. Daga na higayon nga, mauni ang nahitabo. Oh, gihuwa naman kunin mo ng bugas sa taro. Usa ka saupa na lang yun, hurot ng bugas. Mao ba? Paita. Oh, kinsa magaron. Sana naman sa dron? Abrihan sa akong pultahan ha, kadito. Sige. Oh, ikaw no sa pribitoy? Ano pre, ako na sa on. Kita no, silingang tinabang ngay. Kita rin ginuhaan di ba? Sa akong ninumduman, pre, ako rin may mitabang ni mo. Wa mo ka makatabang na ko. Siguro pre. Huwag bitaw nga, anhilang yun ko paduong ni mo. Kaya di ko katabang tao sa uban itong mga silingan. Ikaw rin katabang taon. Mao ba? O lagi pre. Niya, sumaya kong ikalaga di mo ron. Dagan ba kapitan pre? O di ba konsihal din sa itong barangay pre? Ang ngayon kay ka? Kaya may trabangon mo ka? Ay, kugulo-gulo. Lagi pre, pre. ikaw na kong sulti. Kaya ako lang, mas nakatabang ka pa sa nako kaysa mga politiko din sa toa. Mao ba? Niya, may atol gini mo ron. Ang sudan na pre, ha? Kaya nakapalit ni tao og unas ginamos pero wa may bugas taon. So, bugas. Bugas na. Last na rin ba itong giitak ang sa kong misis taon? Mo ba? Kaya nahurutan sa bang taro at ang taro ba ang gisudlas bugas nahurutan sa Gitak ang na pre. natakang kanon yun na Vince natakang ng kanon niya natakang lagi ko naman tingog nalungag lagi pre Maya no? Willing to it pre. muro dulibim kami pa willing to wait pa Tulog na ako malukag pre. Pag maluto na mintahan na aron. Wa na kahoy ba? Wa na kahoy. Wa kahoy ba? singon pre
Recorded by X Thunder Gaming. Kaya mo nang nangaon na lamig puro sudan. Mura may nagdayet-dayet ini. Unsa ang gihatag man among kanon sa kumbana? Unya. Unsa man taon tayo ni Dako eh. Pulusod alam man atong gipangaon ron. Ay, sagdi lang, God. Ang ato bang katabang ta. Saba diha oy, tapang. Ma, nagpalakaon din sa ato, ma. Pero gidawas na ato sa kaldero kanon, mano. Spray kiti kay ni. Dito sa luyong bungtod, may payag akong nagamay. Kami nagpuyo dito, si nanay ug si tatay. Ang among pagkaon. Practice ka. Dako, untag pa pero katakanta ka diha, bati kay kabutagon. Ay, practice lagi din ay. Lakaw na kay mo trabaho ka magkaha, malit laka. Oh, bitaw no. Na recording raw na ko sa lumanan ron. Mayong buntag Manoy Dako. Uy, mga anak mo ni Bitoy. Di magkakabok ni... Ay, kompleto po sa auto ninyo, ha? Mo school na may Manoy Dako, tingog sad mo diha oy. Ay, oh, very good. Kunya, ano niya mo agi din eh, ha? Uskoy lang mga mo. Ingon man si mama ug si papa nga papangayon ko yung may pliti nimo para school. Parang sa ilo. Bangas sa ilong. Usara magani akong anak, eh, krisis kayo. Si Pare Bitoy, limag yun yun, pag yun agi din eh. Ay, may Manoy Dako, please. Ay, paglinya mo. Linya. Oy, hatagan ang pamliti ng mga bata, Dako. Hataga na lang kay lisunod sa dili. Ako ay mamimo hinungdan nga dinil sa mag-eskwela ni mga bata ni Parbitoy. Para murag abuso naman ni Gila. Unsa man? Oy, ari nila ka mo puyo diri sa amo. Sugot mi ate. Kanan mi. Kay masayo mi kay daghan mi kaon. Naunsa naman ni? Spaghetti ko lastik eh. Atake namin noy. Oh, lagi. Ay, napakay kwarta diha. Pamilitin na lang ibitan ni anak ko. Unya, pamiliti mo ganun mo, ihatag mo ganun mo. Oo, Usa may oo. mga pliti pa daw sa trabaho. Kuan, ihatag lang ni kay ihatag lang na ako kadit lang at siguro aron makapamukong ko mamukong lang ko kaya tang mga bata. Bako ko na tamo ka di mao diha. Malaglagot ta ko ni mo nakuha ka. Humutag ko sa giluto ni mo ba? Day, nusa man na, humutag. Ano gibay naman ko nimo? Barkada na taron. Pang Gutom- snacks ni nato. gutom naman kayo. Nagpinaypay ko, saging pinaypay. Kalami, ano? Yes, lamit gid siya. Kalami ka na gano'n kay... May nanuktok na sa bapubya, ikaw nang tuktok. Unsan Oy, may pero di ka kinabuhi? tuktok. Unsan may kinabuhay na to din na, ay, matag may manuktok sa tupultahan, maigpot man tayo. Mao na diha. Aksyon ta kabalaka, kabantay day ka ana sad. Kabantay mo lang, kaya dito kaya birihan ko ng kinsaning niyas pultahan. Lakaw. Bayong hapon, pre. Uy, nagkaukaw, boy. Na-insert ang pulo. Pinaabri pang dugan, ug nakadinggo pa. Pre-Diego? Diego Salvador, ikaw na. Recorded by X Thunder Gaming. May laing niabot sa among bahay ang laing kumpare ni Draco, si Salvador, Diego Salvador. Unya to? May lain pang another. Ako na gud ni. Hain mo kabayo ni mo gitugway na. Wa pa ko kapalit, pre. Oy, brako. Wa pa ko kapalit. Usa may ata ni mo, Pre-Diego, ha? May makao din is inyo, pre. Wa man kayong ginangga nga giprito nga saging. Ay, ito penimoti mo, pre. Abot pa din, pre. Pakala ko, pre. Pakala ko, pre. Gutom na kayo.
Wa pa ko'y painit pre. Paniud to, snack, wa gyapon. Kung wa pa bisag midnight snack lang, wa pa gyapon ko. Kumpleto man. Ah, kalima kung ta pirming mukaon pre, di ba? Kalima kita mukaon kada adlaw. Maluoy taon ka na ko pre. Hapin ta ko taon mapas mo pre. Ay, gayo bilang barog ni mo, Jiko. Pre. Porma kay pero pas mo bitok na mo. Lagi pre. Musaon. Akong sinakong uling wa mahalin. Mau ba, pre? Sige. Dayon dire. Hay saging pre, hay saging. Tambungon sa misa, pre. Yato rin ako saging nga maluto. Giluto sa kursawa. Tambungon rin sa misa. Kini. Oy! Kinsa na? Pare Chico! Ay. Di aman lagi! Dali, butang sa misa na yung naluto saging pinaypay day kay Kwan, kani Kay? kaon migian hiya na diha ibutang na di. Kaon, day? Nara, naipay lagi. Ibol ka pre. Ini ko pre kung way padangog sa tutulan pre. Sabot mo pasabot pre. Kita yung ta pre kung dunay bugnaw kayong soft drinks ba. Singa. To bisita ba day? Ug tuod man gipalitan gyud ni Dakok usa ka litrong soft drinks sa iyang amigo nga si Diego. Ni kaon og diinom sa soft drinks gyud. Unya? Pre. Tilok mangagi. Hurot ang saging og ang soft drinks nga usa ka litro. Pre. Nagmukbang magug ka. Mukbang magug ka. Kung pagani, napingis pa ko. Pingis pa. Pingis pa na style ah. Tilok ang saging og ang soft drinks. Nya, usa ka litro. Pingis pa gina. Basta di ko kapanog, pre. Di ko mabusog ka na. Ilan ko musakay o sikat pero sa amo. Yawat makatipid taon ko, makadaginaw taon ko. Lakaw lang ko. Maritik lang ni magiang ko. Nagbako mo siya. Doon na lang ko. Mare, naghilak mo ka. Nag-uol ko, pre. Ano man? Wako'y kapalit og gata sa akong ikaunom nga anak. Kadubitang masusupa. Kung kihiyan na sa ninyo paribitoy, oy. Nakaunom yun mo. Pre. Kuan manggod, pre. Di ko pagawas sa moskitero kung di pa ko mabdos. Sapak kita. Siluso manggod kayo si pare bitoy ni mo, pre, uy. Mao ba? Mao nang naoy makagawas lang ko sa amo kon bidan ako. Kanabang mabdos na ko, pre. Mao dahil nagdurimi ang anak ni mo. Oh, do re mi fa sol na gyud, pre. Tido na lang gyud kuwang makumpleto ng nuta. Kabantay ko, anak. Kamatay sa day ka, pre. Kabantay ko. O tagi nagugo, pre. Uy, para palito gata sa kong anak nga masuso, pre. Aron mawa na ning akong problema, pre ba? Sa panahon nga napalami mo, duwas, katre, wagyo, nanampit o pare. Pero karon nga na problema mo, kung sa ipalit o gatas, ako na may isang piton noon. Ngano day, pre? Ganahan kang kuan, pre, magpalami sa ta. Dali, pre, aron doon na sa tayo anak. Uy, ayaw lang manitiklaw. Huwag ko'y plano na. Oh, mabid ako doon na. Naglakaw magani ko, Maria, aron makatipid ko. Di pangayuan mga imoon ko na imo og panggatas, ang lakaw raman ko. Gain ako, pre, be. Huwag kang skamuta. Karon di na ko magsigilak din ba sa daan, tapos daan. Kadiyot na Maria, kay suwayan ako hiram niya kung bulsang mabisuod. Unsa man na, pre? Uy, buslot to man yung bulsa ko, Maria. Itlog rami ko nahikapan din diri taon. Ay, maayo na lang kayo na, pre, uy, kaysa wag yun. Doon ka buhok maritikla. Ay, tagsa naming marede na ana, pre. Di pa ihatog ko. Ay, di ko ana, uy. Mauna na kaingon nga unom ng akong anak. Ay, bangag sa ilong.
Mao ni problema nako sa kong bana kay nang hinubrag yun ka matinabangon og pagkamanggiluyon. Bahala lagi gway amo basta na siya ikahatag. Unsa man og kamoy pasultihon okay pa kaha ni? Dina. Ate Pres? Ang isa doon na ito karadlaw, Goliath. Kuan Ate Pres, si Dina, Ate Pres. Dina. Oh, si Dina, Ate Pres. Kanis Dina, na problema siya sa iyang bana lagi taon kay purte ka tinabangon. Sana? Matinabangon. Matinabangon kayo. Grabe. Naiwalay kaon. Oh, magiluyon ba? Uyog pang usa ka pamilya. Usak pamilya. Nya gida pa sila nya usahay Ate Pres kanang wa na gid sila bugas taon aw galungag na lang gamay lang kay ilang kuan gilungag nila karon gida pa gid sila silingan ang kanon kay nakapalit sila unas ginamos wa kuno sila kanon may kanon. gida Ate Pres mao ni ang problema niya mao ni problema nako sa kumbana naginubra taon kami tinabangon magiluyon bahala lagi og wa mi amo basta naala siya kahatag kun kamo sultiyon usa sakto ning iya ha. Para na ako, murag, Sobra na. sobra ra. Di. Naamo ko'y Okay ginaingon naman nga. makatabang ka. Nindot man siya na makatabang ka. Pero kung sobra ang gawa na kay imo. Sakto ginain mo Ate Pres kay unsa gali na sa English bam charity begins At home. Oh, mao na siya. Ang imo nang unahong kaluoy dong imo ang pamilya yung kay luoy kay na dakoy bida sa Dahil dali. naglakaw na lang siya. Wala Oh, siya kapiti. Naglakaw siya. tagaan niya plate itong babae gahilak at tagaan palit og gatas. So wa mo koy gatas, wa mo koy kwarta. Pagkuot ni Ate Pres buslot impor sa itlog rin ni buok. Siya tagsa lang Miss Maria na be. Siya di hatog siya di ko anak kay mao na kaingon nga pitok buka ko anak. Dito tal paambit Goliath. Yeah, paambit, Dito paambit. sa Isaias 58 versikulo 10. Ug pakan-on ninyo ang gigutom ug hatagan ang mga kabos silang gikinahanglan musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa utong tutok. Bita. Apa na yung linya dire, eksakto man ang gibot, pero naman ko yung linya dire Goliath. Ah, sa ba? Hatagan ang mga kabos silang kinahanglan. Kani nga mao nga linya, murag wa kayo mahitok matong usa kay nagsalig naman lang sila. Nagsalig, bitaw. Yung may usa ka pamilya. Gidaman tanan. Sa pamilya? Grabe na, kayo. Dili na tingaling og kinahanglan kay murag abusar naman nila ha. Na may panultihon pud lain Goliath ngayon ko nung sig pangayog isda ayon lang tagaig isda to duay lang pag usang pagpanagat sa isda. Ayo sig hatag. Tuloy usang pagpanagat. Kanang na ang eksakto man ang gibuhat niya ma'am pero sobra na kaayo kay Sobra na kaluoy. naara po yung istorya ko nabati nga basta kuno kamuhatag sa usa ka tao o sa usa ka binuhatapan dili tarong nga pagkahatag wa kuno grasya mawag naman ni dili tarong kay abusar man bata sa plate palit gatas ato niya di ko sila parente apan bisa parente pa dilingon na ana oy Kausa kaduhan. Sige na lang sab. ma'am kanang meter Ano man ang usip meter lang ka na ma'am kay aron sa ingon kanang naang lilisad mo problema to mi nagkaon lang mong puro sudan kay walay kanon Kanon kay kita. murag nag-diet okay Idaman. okay na kung daghan uri po tawag sudan usar kahiwa Gidaoy. oo murag yung bahog tumaling sa yung sudan dila no meter lang ma'am kay aron sa ingon dili sad mo magkalisod kay kamo niyo mo kinahanglan na hurot sa inyo ha kamo puntahan mo ito bangunon Luoy gan. Paras gabi nagsige kog usa na kung tiyan sakit ni panuhot ni sige kog panghuyab Yeah. gigutom tayong kwanton sa bato Luoy kag sabo. ko kasabot pero sa diyan nakatutok ko no pusok man ko salamat naman na ganito naman no Kung ako ang pasultihon. RMN